nagpatunghag mahigugmaon, hiligugmaong mga Kristohanon. Efeso Kapitulo 6, versikulo 24. Ang grasya anaa sa tanan nga mga nahigugma sa atong Ginoong Hesukristo, uban ang gugma nga walay pagkadunot. Daghan ang wala magtagad nga sila mga Kristohanon tungod lang kay sila nagasunod sa pipila ka teolohikanhong mga prinsipyo. Apan wala nila madala ang kamatuoran ngadto sa praktikal nga kinabuhi. Wala sila motuo og nahigugma niini. Busa wala sila makadawat sa gahom ug grasya nga moabot pinaagi sa pagbalaan sa kamatuoran. Ang mga tawo mahimong moangkon og hugot nga pagtuo diha sa kamatuoran, apan kun kini dili makahimo kanila nga sinsero, mabination, mapailubon, mapugnanon sa kaugalingon, adunay langitnon nga hunahuna, kini usa ka tunglo sa mga nanag-iya niini, ug pinaagi sa ilang impluwensya, kini usa ka tunglo sa kalibutan. Ang kalibutan nagkinahanglan og mga ebidensya sa sinsero nga Kristyanidad. Ang nag-angkon nga Kristohanon mahimong makita bisan asa. Apan sa diha ang gahom sa grasya sa Dios, makita diha sa atong mga simbahan, ang mga miyembro magabuhat sa mga buhat ni Kristo. Ang natural ug napanunod nga mga kinaiya mausab. Ang paggiya sa iyang espiritu makapahimo kanila sa pagpadayag sa dagway ni Kristo. Ug sumala sa kaputli sa ilang pagka-Diosnon, mao ang kalampusan sa ilang buhat. Atong pasidunggan ang atong pagsugid sa pagtuo. Atong dayan-dayanan ang atong kinabuhi sa nindot nga mga kinaiya. Ang kabangis sa sinultihan ug lihok, dili iya ni Kristo, kundi iya ni Satanas. Kita ba, pinaagi sa pagkupot sa atong mga pagkadili hingpit ug mga diferensya, nagpakaulaw kang Kristo. Ang iyang grasya gisaad kanato. Kun ato kining dawaton, kini makapatahom sa atong kinabuhi. Ang balikog ibaylo sa kaayo, kahingpitan. Ang atong kinabuhi madayan-dayanan sa mga grasya nga naghimo sa kinabuhi ni Kristo nga matahom kaayo. Ang matuod hiligugmaon nga Kristiyano mao ang pinakagamhanan nga argumento nga mahimong isulong pabor sa kamatuoran sa Biblia. Ang tawo mao'y representante ni Kristo. Ang iyang kinabuhi mao ang labing makapakumbenser nga ebidensya nga pagadad-on sa gahom sa Diosnon nga grasya. Ang matag adlaw sa kinabuhi gikargahan sa mga responsibilidad nga kinahanglan natong pas-anon. Kada adlaw ang atong mga pulong ug mga buhat naghimo og mga impresyon ni atong gikauban. Ang tinuod nga sumusunod ni Kristo naglig-on sa maayong mga katuyuan sa tanan nga iyang makaistorya. Sa atubangan sa usa ka kalibutan nga walay pagtuo, mahigugmaon sa sala, iyang gipadayag ang gahom sa grasya sa Dios ug ang kahingpitan sa iyang kinaiya.